Mungkin na, mungkin enough ko na ha. Mungkin na. Bakit lagi mong minum dito? Bakit ako ilot? Bakit? Oh, di mo lagi kan? Di mo na nagpapasawon? Babae, laki. Oh! Suhi pa lagi ni! Unatil! Agay! Naunsa na ko dyan, magkinanglan kita, manghilo na ligid. Taon na lang, isot din na, suhi, nga ka na. Siyaw yun ang imong tiyan. Sabi ko ang patasahay. Ay, ikaw magpunta, sige, magpunta. Magsigang higda diya, magsigang katog. Ano na resulta? Sige, ginumagbog na, ay! Silpi na buhat tao, ano na resulta? Tingkuda. Tingkuda, pagkagod. Maunsa yun ka. Maunsa namang taong ka, ay! Suwi, bisa ni laki na ba? Saan matao? Asan ditong balay na pini? Itong imong mabot nga kamanunod? Martino? Ako doon, dito na. Kalau tengok aku pun, kalau saya semulanya, itu gasak itu saya. Yang menggunakan kebijinya, pada saya yang papa Martino. Kamu yang buat ya? Kau ni kena aku mengadili ba? Ah, menganuk. Ibu dia timbal mayo, yang mau tahu awak apa kena? Nau tarat, daun kandai. Nah. Atau tu, tu yang jom tuan berang. Ini mana bang? Ini mana? Tuntutan. Itu kena tahun Tuhan tu. Ini ya, tuntutan bang. Betul, jadi menonton baca. Oh, langit kasi mana nabang ini? Ya, nak kailan? Laidasan. John. Si Lucio. Masih niya. Pila day ka mananambal ang imong gidulan nganong ninanim ng anak. Grabe ka. Ano ni? Pila ka mananambal imong gigwan? Gidul? Ha? Dangan kay ka maginanambal gidul na layo. Di mo tawag na igugwan sa nimo. Di ba ka pataman? Wa siya na igugman ako. Ah, di ko mo tawag manambal. Di namang nanay. Di ko mo tawag igugwan nimo kung anak. Simple kayo. Di grabe mo. Kawan, resulta nun. Makamungkin lang. Makamungkin. Enough ko na ha. Makamungkin na. Bakit lagi mong minum dito? Bakit? One time. Balik di mo ka lang. Ano ba ka? Nakakutram ka. Biglaan mo ka. Dahil mo magkapili. Napunta ka na wayayo. Agay! So na, resulta na rin mo. Ayaw pa pa. Unsang gay ka. Katuwi mong Aduh. Kemudian ini sabar pahami untuk aku tahu kalau bisa cepat. Tapi nampak. Bilang Kalian mengapa ini kenapa tu? Ini kan unak tuyang potong suwi. Kenapa? Kita dengan apa? Kamu yang paling tahu banget. A few moments later. Ilutan na kay tahun suwi bata ikut kayu. Kamu nang anak. Kamu dalam kasih tahu. Kalma lang kan. Hindi na magkuha ng anak ha. Tuyugi yan ha. Punta ginagawa ko na.
Tinitanganan ka na, maguna kayo natin. Imani na. Di kayo na maayos. Nanyo lang. Parang nga nagkita mo lang. Bali mo utang mo doon agad. Ninay lang namin ang makuha na. Ninay lang yung makuha na. Ninay lang yung makuha na. Ang sabi sa gilot ulit. Tabang ito ka, tawa. Pangan ko yung tawa, sila pag inasawa niyo. Isugutin kong may mo kong banan sa kunak. Ito ko, ang tawag ni Surya. Pero sa Grisoy, mau serang makuha na niyo kung anak. Inaya, lagi makuha na kung anak. Ano mo sana na mirangoy? Kapuya ka din mo ng mirangoy. Wala ba na mga anak? Ya, ano kay tanan mo? Nalisan ng ulo. Ito. Sige, magkagisi na murang ka. Murang kung may problema. Dalam. Ito na.